Inting Street, Barangay Mansasa, Tagbilaran City ang kinang lamian nga lugaw. Sa mga ganahan mo kaon og lugaw, Aris Bohol, suroy ta. Sa Tagbilaran City, kining lugaw sano ang dayuhon gyud sa mga tawo nga ganahan mukaon og lugaw. Lami gyud ilang lugaw tungod kay lahi ang ilang templada. Sa presyo dili gyud kabalakan kay affordable kaayo na ay plain lugaw nga tag 30 pesos, lugaw with egg nga tag 40 pesos, lugaw overload na tag 60 pesos, naasad sila'y lumpia tulo ka buok nga tag 20 pesos ug siomay tulo nga tag 25 pesos. Ang kasagaran orderon sa mga customer kay overload kay naata ng sagol and lamin jud siya. Kini nga lugaw kay kuan kanang authentic gikan jud kanang Maynila gida na mo diri sa Bohol. Ali na mo sa lugaw sano diri located sa Barangay Mansasa, Tagbilaran City. Ari sa Bohol kay naa diri ang pinakalami nga lugaw sano. Alas 6 sa buntag abli na ang lugaw sano hangtod sa pagkahurot sa ilang supply. As in lami gid kaayo yalang lugaw. Kaon ka og lugaw? Aris Bohol, suroy ta. Ako si Kylie Tentativa, ang inyong Miss Bohol 2024.